Ah. I-video guys. Hello everyone! Welcome to our episode na Usapang Mag-asawa by Ray and Grace Antonio. Antonio. Sumabot lang mga minuto. Yes, ang atong topic karon may tungod anang atong anak nga mangayo og kwarta. Kaya ato mga anak, mga ginagkwarta sa ato. Saan na ito na pag-deal? So, atong anak na sila'y mga gusto. Mangayo na sila kay mapaliti ko ani, Kita ang ginagkala no na nakapangayo kita ka mga anak no? Yes. Sige. So, unsa may Example. dapat natong buhaton Kung wala tay budget. ang anak mangayo og Mangayo og example, di lang nato ingnog cellphone kay common man ang cellphone buta nato og ginagmay lang kabutan kanang pantalon. Example, Mangayo siya. pantalon, mga sanina, sapatos. Kana need ba ya pud need sa nila, bata. Pero what if napa siya daghang sinina? What if naibog lang siya sa napasa iyang sapatos? Yes, naibog lang siya sa iyang barkada. Sige. What if so gusto daghan? po siya magpapalit. No? So, Example. dili sa tanang panahon nga atong ihatag sa atong anak ang ilang gusto nga paliton. Sige. Then dili pud ta dapat dili pud ta moingon nga wala ko'y kwarta. Bitaw, dili gid Dili dapat nga imong anak mga sa imo kay na siya paliton na siya gusto, dili daw pwede nga ang ginakan mingon nak wala ko'y kwarta. Sabi nga pagtubag anak. Na man gyud tay kwarta. Dili man gyud ta. Dili daw moingon ta nga wala tay kwarta nak. Sa mo ang sitwasyon. Sa gamay pa si Renz, nagdako gyud na siya nga wala na mo kay ginahatag sa iha ug unsa iyang gusto tungod kay ang ginaisip lagi na mo is siya ra isa unya puros pinay trabaho so basi unya maguna-una siya nga sayon ra kaayo ang kinabuhi niya mo pahinoy mahimong hinungdan nga dili siya maningkamot sa iyang pag-eskwela kay ma-provide man tanan niyang pagkinahanglan. So gamay pa siya mga siguro na sa mga 3 years old 4 pag nami sa mall na siya pangayoon magay ko ani mama gusto ko ani na tudlo-tudlo ng bata. So dili jud ko moingon sa iya nga wala ko'y kwarta. Di ko kumaingon dayon nga paliton ako na anak. Wala sa duha. Ang akong ginabuhat is ako siyang ginaingnan nga na kay especially kung dili kayo niya need no once lang mga once lang sa bata. As early as nga age ako na siyang ginamatuto nga dili tanang gusto makuha. Sige. Okay. So yung akong ginaingon sa iya, anak, ako'y kwarta diri nak. Pero baya, pambayad ko ni kuryente. So kung paliton ko na nga wala na apil sa akong budget, pwede na ko paliton. Pero akong bayad sa kuryente. Pag uli na to, posible wala na tay kuryente. So wala kay aircon. Wala tay plancha, wala tatanan. Kaya wala tay kuryente. Muna yung mga pagsulti. Yes, may yung dahil bata nga, ay ma, ayaw ma, unahan lang ng kuryente. Wala gina si Renz no sa una. Then, another na po, di ko mahutdan og alibay. Di ko mo ingon nga walay kwarta. Ang marama kag nagtunglo sa mga kagalingan na. O niya, di gud na mo tuon na atong anak nga mo ingon na, way kwarta labi na sa amo ang nga nami trabaho. Di gud na siya mo tuon. Yes, mo ingon na lang siya, nangilad ra ni si mami sila, di ba kay naman sila trabaho, nga nung way kwarta mo, na. So, di ko ni mo i-deny nga naay kwarta. Okay, another na po. Ano po, sige pangayo. Pero na po instances nga ito pong ihatag, especially kung makita na to nga need sa bata. Pero kung once lang niya, dili na to tanan ihatag, no? So, pag ingon na po niya nga, ma, palit ko ani. Ingo, halanak, ang akong kwarta diri nak ba kay pampalit na ko bugas o sudan. So, kung paliton na ko na, pwede. Pero basin og mahurot atong bugas wala na tay kaunon. Mayon din siya nga ayun lang ma una lang ng bugas. So kanang wala ka nangilad sa imong anak unya tinod gyud na tay kwarta unya at the same time nagbuild pug ka sa iyahang heart nga magdako siya nga nakabalo siya nga ang kwarta di ay dili lang padulong sa tanang niyang gusto kundi natay ginagastuan kada adlaw. Mamulat siya ba sa katotohanan nga ang kwarta di ay naa na siya gigahinan nga mga gastuanan nga need nato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. So mo na siya. Nindot na may sa kung ang mga bata nato anak nato mga sa tuwa og
gamay nga budget o depende man lang ang pila pa ngayon tungod kay na siya paliton maibugan. Ang tip natin diya sa itong hisgutan ayaw pag ingon na wala ko'y kwarta. Okay, ilad gid Kay na. dili na siya mayo nga tubag. Yes, kay ngano pag Oo, mayong di naman kakaron nga natubag. wag ko'y kwarta na kay makitaan ka niya nagpalit kag bugas di siya. Yun si mami kay wala daw siya kwarta, nagpalit man lagi bugas, man gyud ang Sa bata. kanang single, nagtubil ka gasolina. Ingon siya wala siya kwarta na pag gasolina. So dapat Ano mga makasabot bata? ang bata nga naay kwarta pero naay lain nga gamitan. Kana may importante. Na mas importante kaysa sa iyang gusto paliton. Evaluing na niya, mabalyo na sa bata, Yes. kung sa importante ang kwarta, nga alay pantuan. Yes, Kaya nga. iya tong kwaon, Dakoy- wala na. Wala ko i-share kay Renz. Dili man sa ingon nga ako siyang ginapanghambog no. Sharing lang nako sa ihapong life nga katong grade 5 siya, grade 5 grade 4. Medyo daot na gyud ang iyang sapatos niya. Sige. Na-touch po ko ato kay nay mga gara-gara ra gud sa mga bata. Private Murag- school. Yes, nga murag kuan ba gara-garaan ba yung sapatos kay kanang Komedya. gubaon na. Sa ko siyang giingnan nga sa kong kaluoy magpalit tag sapatos nak ana ba kahilakon ko ato kay naluoy ko sa kong anak. Ano, ganyan sa yung sapatos sa mga anak. Giitsa-itsa ba siya gidulaan yung sapatos sa gidulaan ba ginang kay, nga. kay nagpanit-panit ka ng hammerhead gan nga sapatos nagpanit-panit na. Sige, daan na. Na-shock ko ba pag ingon ako, anak, palit di ita. Yan siya nga, ayaw lang ma, dili man po ko mamatay ana. Oh, grabe kay lapot Touching. kayo po. Yeah. Touching kay dili man po daw siya mamatay anang gilabay-labay Yung yan sapatos, kay niya. daon ra. Pagkahuman, ingon dahil ko, sige na ba, magpalit ta ba kay nasakitan jud ko nga ingatong na itabo. Kung sa itubag sa bata, siya nga, ayaw ni mo February na, hapit na closing. Pagpalitan ko ni mo, iniga June na lang. Grabe, nakain ko nga, maupod siguro ni ang resulta no, sa kanang ginaano na to ang bata sa mga unsay dapat nga priority nga gastuan ana ba. So wala ko nagmahay nga giingaton ako si Renz na. Pero kana lagi akong tip nga ayaw gid mo pag ingon sa inyong anak nga wala may kwarta. Okay. Unang-una mura biya mong nanungluan na sa inyong kaugalingon. Lagi, wala tay kwarta. panalangin. Yes. So mo yung kana ko'y kwarta pero natay gastuan nga Wala lang. nakalaan. Nga mas priority kaysa sa imuhang gusto. Yes, kaya mga igsoon ha, kana ang atong siya. itubag, Yes. kung mga itong anak-anak Then, ng bahin. atong gitudluan po nato daan ang bata sa Valuing the money. valuing the money ug ang prioritization Sa money. sa unsay pinaka una nga dapat unahon nga Katuwa. gastuan sa kwarta, no? So kana lang siguro a very Diyan sa short talindot kayo, no? very short topic sa sa atong usapang pamilya. mag-asawa unya bahin sa atong mga anak, no? Mga mga ayo. Yes, so kana lang siguro, and thank you so much for watching. Sa wala pa nakasubscribe, please subscribe our channel. Ray and And Grace Antonio. Thank you so much. Bye-bye. God bless everyone.